nga to ang latest weather update. Nakasud na sa ato ang Philippine Area of Responsibility ang ato ang gimonitor nga tropical depression kaganinang alas 8 sa buntag ug gipanganlan ni sa pangan nga si Bagyong Auring. Ug sa ato ang latest na data nahimutang ni 900 kilometers silangan habagatang silangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Nani dalang hangin nga 45 kilometers per hour do sa sentro ug nay pag-unos nga dili molapas sa 55 kilometers per hour. Naglihok ni pakasadpan habagatang kasadpan sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Ug base sa tuang latest nga forecast track, posible pa ning mo intensify ug moabot sa tropical storm category samtang mulanfall umuigo diha sa may Caraga area diha sa Mindanao sa Sabado sa gabii o Domingo sa buntag. Ug pagkaron wala pa tay tropical cyclone wind signal nga giisa sa bisan asang bahin sa tuang nasod. Apan gipaabot nato nga sa adlawng Biyernes ang pinakasayo nga posibleng mag-issue ta og tropical cyclone wind signal number 1 diha sa probinsya sa Caraga ug Davao Region. Maungsod sa 24 oras ang katibuk-ang Kabisayaan makasinati og madag-umon nga kalangitan ug nay mga katag-katag na mga pag-ulan panugdog og kilat dala sa tail end of frontal system. Para sa dugang updates, bisita ato ang official website. Ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.